Manang biyana! Madi mga minit ang araramidan nyo, tatang. Ada pa paborito yung manugang. Nanya kumamatitad yun dyan may sa manugang yung katitad yung makanyak. Ha? Inikan nyo tisang ariba o ngam siya kawampay o ray piso. Masakit nga ro di apo ka o kasapulan dati kwarta. Kadama po ko yung kanyak ka. Karupro pa yung pay mga rodya po ko yung kanyak. Nalawa muging na. Ha? Bala. Bayam. Tenton adamanin kwarta. Da kayon tumay tekak. Manang biyana! Kababain no saan tayong agpurma. Ipakita tayo mga adan tayo Asaan nga asa-asi tibado tayo. Tapno di day bagasin sinan tayo a tao. Ano na yan? Gastos la ta. Anyan tuman ti ibado mo nga Agbistida ka manan, hindi kas tala bistida ti first lady. Gawan Disentento pa kitaan ti kasta. Bakit? Birthday ti darayam? San asona? Uray pay, ipakitak mo saan na kalusya nga asawa ma. Nang runa kat profesional ka. Ipakitak ma profesional ta asawa ka lakay. Ungtam nga min di asawam, tapno saan amarwam. Twice a month lang ang nagagat dito yung nagtibalay. Ha? Kinsinas katapusan lang akong di gagat day tang asawam. No kaaldawan lang ti sweldaw. Ngam nawang pay sweldaw ay nakasadsadaw. Ala, baybayan yung ti anak yun, nanang. Ay, ruwama kung ti kasta nga ugali na. Rayma, bakit? Rayma. Apay aya, kumanuldit ka mga usi. Sardengan nakman akulkul ditan. Tanong maumaak, agtalawa. Ano niya? Aywan, iso narabya anak asimang pait. Tanaphanak nag-sideline. Anak imaniho iti jeep ninsan kao. At iti napasada ako. Ha, ne, ayun, mano da ito ngay. 450 bakit? Ne, naglaing ka mo nga ag-sideline nan lakay. Ala, idulin mo da itong. Thank you, darling. Ay, naglaing lakit adumis karti ti asawa kun aya. Ay na, lakay ko aya. Nga rakot daytan bakit? Un apay di mo kayat, darling. Ha? Kayat ko la unay adarleng. Nala, tumagdar ka ditan, tagawid kan junior. Umay da kasukunan ng dananang kantatang mo. Oo, naigamatay na anterita. Di nakpailay naklon. Paggawidan lang ako. Naklonan na kami na. Agayata ka talaga kang ka. Awanan, nadadahil ang taulom, gapoy tiyarak. Antinak, arman na. No di ka ay na, katusang kansan. Manang biyana! Rabiin, ingka maturugan mapangkan iti silid mo. Ay, nandiyan makaturog manang. Di na paturugan lagi tinabubuldog a brief. Ha? Akin brief nga takadagid niya Ada nga ta boyfriend ni Nanang ay lablaba na iti brief. Wano, boyfriend na Nana Dalia. Akin boyfriend nga takadakwada iti akin brief kadagid niya Ay na, di mo pa kariribukan dagita. Maturog takitin. Ay, maburbor niya anak. Sa pinagbubuldog a brief. Meaning, dakkel ti akin brief kadagid niya dakkel at tao ti kahit kwasawan. Ay, hindi ka mo Basta siya, maturog ako. Salit ki di day ta a brief. Puyatin nak iti kapapanunot. My goodness, kuri baben. Imbagada nga minti aramidan minton kasar ket mabainak ngagsaw. Anya! Aha! Pagpainam ko ma! Sa mga tindog ti sawab! Agnerbyusa nga ron. Jak sama kabalan. Anya! Ay! Hindi mo ko na nasyak ti agsaw para kin ka! Dahita ko matikid daw kada kayo tatang. Ay, salbag ka nga upeng! Apay, syak ti agkasar! Tas syak ti mangsong bat inimang kasar kada kayo! Loko! Mabaling samot tatang. Ay, saan na mabalain? Maminanumil agsaw ngay! Uno mabalin ti uri agtong idlatan tatang. Naa! Ay! Sana mabalain! Apay umil kaya! Uray di ka nga rin din nagkaskasan no mabain kang agsaw! Ay sana tatang agkasarak. Ikasar ko ni Marifay. Milagayam! Ikatang man na tabain-bain mo! Surwam tagbalin at harake iniraw! Manang biyana! No apay mat ngamen nga handang anak as asawa adagi nga antik. Pulidan sa gamente baak. Un nga ron, nagpataan dalakid di mo tan abaak. Ada pa angkal ko jabron nga baak mat lang. Taludan nga baak. Nitatang ko lang tinag-asawa ta pinekot kano ngamen ni nanangkaw. Imbag bakit di ata pinekot ni nanangkaw. Tanuhaan ka istay nagbaak mat lang. Nanang, imagayaman ko ni David, ta idun na rin ng titalo ababoy na kanyak, tagkasara kami ni Tinopyak. Anya, ay nagluko kan. Anya nga itunar. Gatangam Amoy mo nga awan trabaho, pangala kumanga iti kwarta. Amumot gayam nga awan trabaho kan kwartam. Apay nga ron akong dikarit ka mga asawa. Ha? Di mo manan pagdiskitaran titarakan ni Manong mo. Ta nagrigregatan na tay jay.
Italang mo't nga kidawak iti pabor ka na kayo ko nanang. Bumawiyak to ka rin ton bumaknangak. Ay saan asyak ti kasaritam, di kapsat mo. Kinasarita ka nga di namat kayat. Bayadak ka no. Anayon mo mangamin nga apaan. Nung nasingpit ka kumangamin kan kuan amangan no matulungan na ka. Ngum kanayon mo mangamin nga apaan. Agsuri ka kan kuan Makasorsori. Baybayam nga rodan takas kasar. Welcome to Jenna Almoida Drama. Nangina da ito yung sapatos ba kahit? Wala, branded na sapatos dahil ako naman. Imbag man tayo nikan na ka. Uwin nga raw. Imbaga nga mingawan sapatos kaon. Ay na, mayat talaga. Naglamuyawt. Nan, aglisi ka. Tayo pagnakman. At, Ni, ay na. ika nga rin partin tayo manukan na tayo suti si Daan tanong madamdama. Sige, paratya kaon. Nikat, uksutan pa ita sapatos mo ha. Marugitan. Kastoy na pailaing. Tapno ma-feel kumita. Kakaiso na nga itala makasapatos da tao itinangina. Ay na, Anyat ko maya inero. Bimangon ka manon. Imbis na maturog kan. Diyak nga ron makaid na amang kitkita. Ito in-display ka sapatos ko di tarabaw ti kabinet. Kasla kaya't kumanan nga ipadas. Anya? Ay, rabrabi. Di ka makatal na. Ala, maturog kalatan ba kay? Ta ipadas kumanan to sapatos ka. Amang ano imilit ki din. Anya? Apay, umilit adagos ayamat. Kit, anyat amok ngay. Amang ano kimsan. Aday ta. Ay, maturog ka kiting. Maturog ka kadilat ta di tamay. Unay mo dati. Ayan. Mayat talaga. Naglaw ng sika. Mayat apang wuking-wukay. Ay na, rabrabi iya pumanagnakaan niya kamatun. Naglagaan. Maya nga raw. Nagpintas kiyam. Na, dumundan kan ta agidakaw. Ikatam ta sapatos mo ha, sa kagidda. Sana ta malamin ti dapangkaw. Kastaran. Uray ta barbarumay. Sana narugay. Ala, maturog tan. Welcome to Jenna Almoida Drama. Ang dapay laganas mo akong di manaw, kaya manangalilaw kan tumalaan. Ay kapasensya kayo na. Ano inalilaw ko tiyan na iyan? Kasta talaga Awan mga lilaw, no awan tagpalilaw. Hindi ka, itad mo ti suporta ti apo ko. Wain, adda plana ok no may pasngin na tiyan na may. Anya day taplanom. Ay kay kakiti kwarta nila nay. Tapnob da pag-eskwela dyan na may. Ikakto itihap milyon. Ha? Ay, di ka man mga lilaw. Puri nang isitak. Namursing dagiti saka. Adda kwartak. Apay, anya trabaho maya. Saan na pagpalastog na nalawa tayo mula at arawang. Namin adon at si mambakit ipresyaw. Nakagata nga rudan iti limalugang ka. Ha? Mabila nga. Tayo pakitak tayo ladawan dagiti lugang ka. Gantay mula at arawang. Kita nyo na ito cellphone ko na Pino siya day tanay. Nakalugan na dita sa akong tilugang ka. Kaya ada dito itang nga tikataltaluna na nakatan nyo na Nay, naglawa mo't katarungamon. Katarungam day ta, mula mamen. Ay wala ha. Tanong mamati kayo lima tilugang ka. Dito ni susi tilugan dagito lima susi dagito Ha? Sayang tadya mo lang na picture nang didakkel nga alkan sa ibalay may. Nagdakkel kas lagi la jagwaw. Ay, bulili kong kansamot. Samay, pudno ti bagbagak. Abay na saya tayo timang bulbulili kong itibakay. Tino samay. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Damag ko akagap-gapuyo kano jay abroad. Wan. Nakabakasyon na kiti makabulan. Pagsubliyak numutlaeng kalpasan ti bakasyon ka. Kasta ya. Ay, mabalin na katangdana nga agdalos di tiluti yun o kaya iyaw. Makauna. Kung nakmarod nga pasapula kiti kapsat ko itang dalos ditaw. Ay, syakon mang Romeo. Nagagatak nagdalos. Sige man nga raw nanay. Ang mabalin tagbale, sir. Ikaro kiti pa nagdalos ko ti balya ka kwarta. Kasapulak ngamin. Masika ko makanyak, sir. Ay, stay mang Romeo. Sana balit na kasinsin ko ni ipag mo. Manu nga iti balya maaday. Ay, no, mabalin na kadiuray 5,000 ta. Ikaro nga agdalos. Sige nga raw. Kontratan ti pamayan ta. Basta dalos am amin ti luti may. Kung imulam na itinsang pagkasidlings. Ta itit kaun ti tangdan mo. O sige, mang Romeo. Arigla daw. Ita ti papanan na iti utang makwarta niya. Ututang nga mo. Tangdan ko na ito ka ni mang Romeo. Kahit nalpas mo nga rodan tayo kontrata. Naimula mo, nagiging impamura dakin ka. Nagrigat. Nagtangkan di daga pagmulaan. Ituloy dan tumat na. Anya, nagloko kan. Naalam mo di bayan mo ngam kasta ti bagam. No kaya mo disikan ti mangilepas. Nagrigat. Naglawa di lutida. Mabanugak, lugi. Nagloko kan. Di mo kumapay nga rod inala ti tangdan mo ano masadot kagayam amang ubra. Kintad nga rodan. Isublimpay laang. Awanan. Nakimusan na dya kwarta. Naimbag nga oras mo, Lota. Naganguan nyog para king ka. Day, apay day tanyog. Sagot ko king ka. Amo ka mausar mo da ito. Nalamag ti panawon ita. Iso aka sa pulan ti apros iti bagbagay.
Aramidem alana da ito anyog. Tapno adda pagapros mo, lota. Di ka pa'y lang arod inaramid wano linuto ala na dayta sa muitad. Ah, ay unan niya. Sige, intun maminsan lota. Lanan taon, ti sagot ko king ka. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Ay, nanaggasat ka magtin, tata. Adamanin sumaruno apalot intun umay alawas. Sigurado ang mga bakak manain. Tay palot manan ni inso di manok na. Ay, isumanan ti tayak. Kastaya? No kaya mo umay kantaw. Sapay nagbalbaliw akong tata. Baliw-baliw ka dyan, adula amin. Enjoy yung katibiyag mo ata si bibiyag kapay. Agbalbaliw kan taon, nulimliman to anges maun. Ha? Anya, sumur ka. Awan pa'y makabulan ananubiak lagi jay. Taparitan dakmod ngamin. Di yu kayat nga agarong makidibalasang. Kat mabalin mo mati agarong itano kayat mo. Awanin na. At lumakaya ko na baraw. Nag-expire tay gagar ko madan itinubya. Tani, manok taon ko. Ubing kapay, nasurukla ako rin tam. Basta, awanin. Napukaw ti sum ko kadagita. Nag-expire diriknak. Aglisi ka tayo nagkutin motor ka. Anya, pangyo na gam. Di ta palay Di pa'y nakaramid iti garahe na. Iso ayo nagkupay lain, tama ano mapukaw. Anya, Uray ta nalinis mo. Marugitan dito yung ruwar. ay, oh my God, Pia. Ay, unay ka magtaninero. Kay may imasan titurog nga magpapandar kay ti motor dita. Ay, pasensyakan ba kay? Ito lang kami na nasa pulak titulbag na. Na-misplace ko nga minitay. Kat di mo lang may pabigatan timang pandar iti dayta. Rabrabi imat. Diyan makaturong nga rin mo diyan mapandar. Iruwar mo man ngamin dayta motorsiklo. Anya ka matun. Api ngamin na yang ada dito silid dayta. Sige, taipan ko dyan kusina. Naglukong. Nagmotora na rin mo dito silid. Oh no, adamot mapaspasungada na bagyo anak ko. Amangan no agbagyo inton kasaryaw. Ay, katuray Rain or shine, matuloy lat tati kasar na nang. Sapay napigsa ka no abagyo dayjay. Duapay mat abagyo. Agsaro no abagyo. Basta matuloy ti kasar, tanay. Namin ano na napuspon. Alangan nga ipuspon tayo manang. Kat no kasapulan akat ipuspon tayo. Ay, kuston na ta puspon. Makauma. Basta matuloy ti kasar nga uray agtudaw na nang. Saan siguro amag na dito iti bagyaw? Kat kasano, agkasarta ka diin kardo. Wala. Ikasar ka, uray simple la kasar. Tantan nga agawis iti adu atao. Dagiti lapada ta a senior citizen ti awisen ta. Tabas sitlat kanun dagiti senior citizen. Anya? Sayang ti adu asagana. Gastos la dayta. Idulin takit din no adda masubra. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Insan, umayak mo tayo nagsingir. Takasapulan mi at talagang ti kwarta nga inutang mo. May saka mo, Rayma. Himbaga lang arong ngawang kwarta ko ng dagulit kayo. Parutan nyo amin ti buhok kaon, tayo sut magbayad kaw. Anya? Nagdarom kayo. Awang bibiyang kaw. Anyat mabalin ko ikaw ang arod. Ada pagpaarjot mo, awan pagbayad mo. Grabe magtikas na nga, ramid mo. Anya nga ro ti aramidan tayo, Chema. Kaano ti talaga pa nagbayad mo? Ibagang tipit sa kanal daw. Into no may atawon. Tagsapula ko iti panggadak. Tapno da pagbayad ko kada kayo. Agyaman ang arudan, ito dyan tayo tangkal. Makarilowa mo lang, ito napintas ka ng ina. Wan. At taoy. Kukuha mo, dayta. Kanakat. Inero, kumanuti ka. Apa, hindi ka pala maturog aya. Anyat orasan. Alaunang terapi ay. Nagmayat ka talaga tuwi nilok. Una yan. No, di mo man may turturugan tarilumon. Nagmayat nga raw. Kitaayag man ang oras. Nay, alauna daw. Magamdama, alas 2 tumanay. Ay, kastalatan tararami dami tagpatnag. Timang mirmira di tarilom. Sapay kumanuti ka. Ay, pumuyat ka mat. Diyak mga makaturog pa kay. Naragsa ka ngamin. Tadalat mo mang titigamit ka. Sapay pasig na imported ko naman. Ay, nga tat oras man ay. Nay, alauna singkaw. Nagmayat na kitain to yung lodyo. Nagsilap. Ay, tadakal na ito yung numero na. Nalakatimang kita ito yung oras. Ay, no. Nagmayat sa darilo na siya. Ay, no. Yaman tigas to yun. Inak man lang maturog iti salasan. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Wow! Kayat ko, nagito yan tay. Nabayagin na kayat ko ti madan iti bilitbag. Mala, kukuha mo.
Nalagdadag ita a belt bag. Ay na, agyaman na kanday. Ina mambit iti store tinak gumatang iti bawang kan sibuyas. Naibus magaya mo yung lakay. Ay, siya kon bakay. Yag mo ti paggatang. Nalang nga ron, ingkan. Naitutigatang mo. Mambitlaing, gaw atak ting bitin ko abel bagkaw. Aha. Ni, apay, masapol pa lang ag belt bag ka. Kitwin na. Anya to sar na ngayon, di mo usarin. Di talay store ti papa na mag belt bag ka. Wan, duray man. Pangikangarog mo ti katang kasi buyas kang bawang. Sige, mapana kaon. Unay lakit ti asawa ko nun aya. Grabe. Ang dapay ko taatiwnan nga ubing. Natunggal at dabarwa gamit na. Kanayo na nakasuot kang kuwana.